What's up mga guys? Na ako karon sa Green Mountain View. So sa toll fee na 15 pesos o sa entrance fee na 25 pesos. So ako to sa kaon. Sa katas taas. Ato tan-awon kung unsa ang naa sa taas. Grabe ang dalan. Subida. So kung motor mo, dito lang yung ibilin sa baba ang motor. Then kung sa katas taas kung pero ko balo kung pila ka minuto, pila ka steps ang sakaan bago masaka ang taas. Pero grabe ka. Ay, yun ang baba. So, sus, maraming di taga bukid. So, hapit na ako naabot guys. Hindi siya advisable sa mga tigulang o sa mga bata na makatkat dria. Eh, isod ko yung dalan. Mamaya na slide ko. Hello Jesus. Yun. Yan. Sa kaya lang siya. Ay, mahal ito na. Mahal tao. Mas nindot lang dito ang sa kalamba. Kaya dako siya. Pero gamay lang siya. So, kara lang. Camera view. Ang sa Kalamba farm lang. Sa daghan ilang tourist place tas dako-dako. Dere, gamay lang siya. Wala attraction kayo. Wala lang. Green Mountain View. Nindot lang dere magulat kag sunset. Yun. Malunto sa adlaw karon. Daghang salamat og mabuhay.